The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, manganda mo na kita sa atong kaugalingon, pinagi sa pagsusi kon napabatay mga sala nga tiner diha sa atong kalag. Kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, busa ang mando sa Dios nga kana atong hinganlan, ato kanang admitihon, ato kanang ilhon nga atong nabuhat kana. So, agi ka nagsunod sa iyang mando. Sa 1 Juan 1:9 nga nagasulti, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higala nga wala pa'y kalwasan, ikaw giawhag nga imong gamiton ka na imong kaugalingong kabuton, imong free will, nga mohimo kang desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Kristo, ingon nga imong manuluwas. Kaya ang mando sa Dios diya sa Acts 16:31, nagaingon man sa in English, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magampo ta. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdugway sa mong kinabuhi. Ngayon pa kaming ipalungtad hangtod niya gayon na timailhan o Diyos. Nga nagpadayon pagayod ang imong plano sa mong kinabuhi. O nga imo kaming sangkapan ining grasya. Grasya sa pagtuon sa imong pulong. Nga mawang kalanon sa among mga kalag. Nining adlaw Diyos, nagapasalamat kami nga ikaw nagmatinumanon gayon sa imong mga saad, imo kaming gidala pag-usab dinhi, nining among Bible study through the YouTube, aron kami kat-on pagdugang kamatuoran diya sa imong pulong, imong igatudlo ka namo ning adlaw. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.
Mayong adlaw kaniyong tanan, mga suki, mga higala, mga kaigsuonan. Yan sab kita, pasalamat ta sa Dios nga gilugwayan pa ning atong kinabuhi kay wa pa man mahuman ang iyang plano sa atong kinabuhi. Gusto? Mao nang gipabuhi pa ta, anatas mayong panglawas. I hope naakas mayong panglawas usab. Lante pa ang atong pangisip o askil pa ang atong panglawas. Kini gumikan lamang yun sa iyang kaluoy, sa iyang gugma, sa iyang kortesiya o sa iyang grasya. Dili kita takos niini. We are not worthy, we do not deserve, we do not earn, we do not work for it. Kay kining tanan, grasya. Okay? So, magpadayon ta sa pagtuon sa grasya, magtuon kita sa iyang mga pulong. Niya kita magadupot, by the way, atong pahinumduman ka nga niya paghihapon kita sa topic ng taon-taon nagyong atong giduputan, the dynamic spiritual life of believers. Padayon kita, unas tanan. Dias Colosas 3:16 agig lampas gyapon sa itong panumduman. Nagasulti ang pulong sa Dios sa in English, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another with psalms and hymns and spiritual songs. Okay? Now, kining teaching ato na maghisgutan ni didasko, the teaching method nga itong gihimo dinhi. Okay? Situation depicting a formal setting. Na mo diha na naminaw kamo mga estudyante o akong gigamit nga mouthpiece o gigamit nga instrumento sa Dios sa pag-communicate nimo, disseminate sa huna-huna ni Ginoong Hesukristo. Pulong sa Dios. So, mao na didasko. Okay? Ug ang didaskalos mao ang nagatudlo. Whereas ang subject matter nga gitudlo nga the dynamic spiritual life of believers mao kini ang didaskalia. Okay? So I hope na klaro na nimo. Mando kini sa Dios nga ipatuhop, ipapuyo na gyud diri sa atong galamhan, sa atong kalag ang mga pulong ni Kristo. In all wisdom, teaching and admonishing one another. Ning one another, iya to, a reflexive pronoun kini in the accusative case. O admonishing one another with psalms and hymns and spiritual songs. Now, kini nga itong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon, this is compared to walking. Okay? Mao ni ang modus vivendi. Okay? Okay. Mao ni modus, operandi. Okay? To walk. That's the way of living. Oh, correction yapon. Ang piripatao is to walk. Okay? Ang Griego nga pulong is piripatao. That means to walk. O ang buot pasabot nini is the way of living. So, it's modus vivendi. Dili operandi. So, the Word of God is every believer's treasure, valuable treasure. Tungod kay mao lamang kini ang bugtong butang nga madala sa magtutuo didto sa langit. Mao ra ni. Daghan mo maghisgot bitaw nga adi man na nato mada. Kini mada. Dili wa gyud tay mada. Inigbiya na to ni kalibutan na. Ibilin ang tanan. Okay? Ibilin ang tanan. Wag yung mahibilin. So, the only thing that we can bring to heaven, nothing else, is the Word of God. Maunay treasure, valuable treasure nato. Okay? So, kitang mga magtutuo, gituduan, o gimanduan sa pulong sa Dios to move forward
mo sibog ta mo abanti ta sa atong espirituhanong kanang pagtubo hangtod nga atong makabot ang atong tumong the spiritual maturity, the higher ground mo na spiritual adulthood stage. So sa ato ng pagpadayon sa atong espirituhanong momentum, okay, pagbuylo, let us be reminded nga sa matag gayon nga kita magtuon sa pulong sa Dios, dili importante, dili bililhon nga mo kat-on lang ka sa pulong sa Dios nya imong sag-uhon, okay, you memorize the verses and chapters of it, kundili ang pulong sa Dios mo puyo, dwell in us richly, mo na mando sa Colosas 3:16, that let it dwell in us richly, converted spiritually, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga uban niya ng duha ka power options, numdum ka duha ka power options, two spiritual skills, Bible doctrine, o feeling of the Holy Spirit, pulong sa Dios o ang pagpuno kanato sa Espiritu Santo. Now, ako kabitong gipangutana ang what can a thing, anything, bisag unsa, when can a thing become something of value to you? Nga murag may nungdanon, bililhon na gyud na nimo. When? Kanon sa man? When that thing is so necessary, so indispensable to you, so much so, kung why wala ka na, you would think you cannot live without it. Sabtagi na pagayo. Di na ka, imo bang pagtuo di na ka mabuhi kung wala ka na. So mao kini ang panahon nga ang usa ka butang mahimo nagyong something of value to you. So karon ang pulong sa Dios is something of value to us. See? It's valuable. Therefore, ang pulong sa Dios should and must be indispensable sa mga kinabuhi sa matag Kristohanon, should and must be valuable and so necessary, so much so nga kung wa kana, kitang mga magtuto cannot live our spiritual life without it. Tinuon man yun. Di man yun makakinabuhi sa itong espirituanong kinabuhi kung wa ang pulo sa Diyos kanato. Think and ponder on that. Ayaw na nakalimti. So mo na, ang Colosas 3:17 na pod, mando diya, may the word of Christ dwell richly in your hearts in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. So, angay na itong hinumduman nga, unsa, ang Kristohanong, kung paagi sa Kristohanong pagkinabuhi is a spiritual way of life. Ug busa kay spiritual life man kana, it demands a spiritual way of execution. Spirituanon po. Nang di nimo na ma-execute sa tinawhanon, dili. So, na ay tulo ka mando, 3 commands sa matag magtutuo. Who desires to live the Christian way of life? Unsa maning tulo? Una, sunduga o awata si Ginoong Jesucristo. Imitate Christ. Number 2, have the mind of Christ. Okay? O ikatulo, in everything we do in word or deed, we should do it as unto the Lord, in the name of our Lord Jesus Christ. Now, ingon ng mga Kristohanon, we are now supposed to make 1 John 1:9 and Psalms 32:5 second nature to us. Automatic na. Kanaanad naman ta. Nahimo naman ang tinuod yun sa atong kalag. And also, remember that rebound is not a license to sin. Instead, it is a license to serve God.
Okay? Maura na lisensya nga kita makapadayon sa pag-alagad sa Dios. Dili na lisensya sa pagpakasala na may uban mo yung magsalig ba. Nabi tayo rebound, nabi tayo confession. Ako sa lamaning buhat to ni saa. You see? You will be in trouble. Dili mahimo na. You're just kidding. Yan ang bahina. Nagkinubidya ka. And that cannot be done. The Christian life is not a joke. Mao na nga. Ipainunduman lang ka niya na. So, okay. Now, let us recall. Atong hinumduman. Ato naman gitukbil kaniyan to nga. Ana ay gitawag og doctrine of Christian suffering. Doktrina man pagtulunan kini kanatong mga magtotoo. Now, duha ni ka klase. Okay? Gisingit gihapon nato kini agi og unsa review. So, the doctrine of Christian suffering, ang una niini punitive pagdisiplina. O kini nahog kini sa law of volitional responsibility nga ang laingan ning punitive suffering is divine discipline. Kung tuwa ka magpuyo sa imong kanang kung may imong amo kay maimong amo gyapon sa Satanas kung tuwa ka magpuyo diyas iyang dapit nga may gahom niya the cosmic system or cosmic dynasphere. Hinumdum kas cosmic dynasphere duha ni CD1 o CD2. Ang CD1 cosmic dynasphere 1 mao nay arrogance complex, whereas ang CD2 cosmic dynasphere 2 hatred complex. Okay? So punitive maniuna. Ikaduha, suffering for blessing. Kung ikaw nagapuyo diya sa imong kanang tukma nga dapit, your residence, operational divine dynasphere. O niining suffering for blessing na ay tulo nga nahog ni tulo ka matang. Ang una nini providential preventive suffering. Number 2, momentum testing. And number 3, evidence testing. Naunsa man kining gitawag og providential prevention suffering. Now, gihatag ni sa Dios kanato, paminaw, pahamtang kini ngari kanato, although dili na disiplina, kay suffering for blessing man Ang unang matang nahog niini under this, ginatawag lagi natong providential preventive suffering. Gituyo ni og hatag kanato aron unsa to prevent us panalipdan kita sa padayon sa atong kining sa pagkasayop nato sa paghimog desisyon. Kaya masayop man ng kitang tao, masayop man yun. Bisan pa kitang mga magtotoo. Nga kini panalipod nga ikaw panalipod nga di ka masayop sa imong desisyon. Mao nang gihatagan ka na ng maong matang sa pag-antos aron makaamgo ka kanunay. You see? Nga kanadi ang pag-antusa gihatag, gituyo, naghatag to prevent you from making bad decision. Kasabot ka? Mao na number 1. Number 2, momentum testing. Kining momentum testing, pagsuway ni nato sa atong pila man kabuo ka momentum testing, 8. Okay? Mao ni ang paagi sa Dios nga unsa
paglig-on sa imong pagtuo pagsalig ngadto kaniya. See? Mo nang dili kay pahamtang. I think that's a wrong word to use. Kay wa man ka pahamtangi. Gituyo lang na og padadya nimo aron sa pagsuway. Suway ba? To try. Mo bito testing gud testing nga ng imong pagsalig og pagtuo ngadto sa Dios. Okay? Unsa man ang mga as a review na pod, unsa man tong mga 8 ka mga momentum test. Una niadto atong old sin nature. Okay? Sunod ang mga tao, people. Sunod ang atong panguna-una, thought. Ang sunod ang mga sistema ning kalibutan na. Okay? Ang sunod ang atong pagka-arugante. Ang pagkamapaytason. Sunod, hatred. Nga maunay pag-testing pod kung magsige pa ba kasila, kasuko, kalagot sa uban. Okay? Unya ang sunod, disaster. Maunay pila naman na. Basta bahin na sa momentum testing. Padadaan kag disaster. Aron malig-on pa yun ka. Mudawat ka na aron sa paglig-on siya ang pagtuo. Gunit gihapon ka sa doktrina. Unsa may sunod? Kanang unsa may prosperity mo na kinalisuran nga testing. Prosperity. Pauswagon ka. Tingali mo daog kag sweepstake, daog kag loto, unsa diha. Wana. Kay dato naman ka, milyonaryo ka naman, mayroon kagawa, di sa nang Bible study. Kaya okay na ko. Naghanap kong sapi. Okay. Mo na daghang nahog, daghang na, unsa, napukan niya ng mong testing. So mo na ang 8 momentum tests. Okay? Ikaduha na, suffering for blessing. Ang ikatulo, evidence testing. Na, testing nga na yun. Makita na yung ebidensya, makita na yung pruiba. Ang pagkatinuod nimo nga lig-on nga Kristohano, lig-on sa imong baruganan ngadto sa kamatuoran. So mao ni, tulo ka klase ubos ni suffering for blessing. Ang usa niadto we just discuss is punitive. Disiplina gyud na. Gumikan sa imong pagpadayon sa imong paglunang sa sala. Pagpuyo nito sa dapit nga may gahom ni Satanas, cosmic system, cosmic dynasty. Okay. Ihiskot man ta kaniadto sa double punishment, no? Double punishment. Punitive. Mao ni ang kanang law of volitional responsibility. Kini kanang punitive ning matang, your punishment for wrong or mistake done. Gumikan sa imong paghimog sayop nga mga desisyon. Okay? O ang ikaduha, divine discipline yung klaro. Ang Dios mismo mo disiplina ni mo gyud pinaagi sa some agents to punish you. Okay. So mo na ang double punishment. Kining double punishment based ni gibasihan kini on these two kinds niining law of volitional responsibility ug divine discipline. Kining double punishment. Sa laing bahin, on the other hand, ang Dios mo salmot pod sa pagpahamtang og disiplina ngari kanato. God uses agents in disciplining us through different circumstances. Kining mga punishments, okay, usaray tuyo nini. Ngay usa lang ka tuyo that we will all be straightened out nga kita mo repent.
Okay? Muusab sa atong panguna-una. Flip the switch. Gikan sa pagka-negatibo, ngadto sa pagka-positibo. Now, ang prinsipyo na gabaro-graba. What the righteousness of God demands, the justice of God executes. Through God's love, in grace, grasya. Now, it either condemns or approves. Kung maga-condemn, it judges. Kung maga-approve, it blesses. Kasabot ka? Okay. Now, God's love, ang gugma sa Diyos, so lumantan ini, ining puntuha. Ang gugma sa Diyos is the one that gives us the assets, mga kanang kasangkapan, so we will be able to adjust to God's justice. Ninomdong ka ba niya itong tulo ka kanang adjustments to the justice of God? Ang una, satjog, sunod, ratjog, katulo, matjog. Ano sa man yung mga jog-jog? Well, una nini, satjog, salvation adjustment to the justice of God. Sa atong, pagdawat sa kaluwasan. Mo na salvation adjustment. Ikaduha, ratjog, rebound adjustment to the justice of God. Atong pagkumpisal, pagsugid sa mga sala. Aron kita pag-adjust sa justisya sa Diyos. Ang nga ikatulo, maturity adjustment to the justice of God. Matjog. Okay? So, kung balikon nga ang gugma sa Diyos is the one that gives us the assets. Nagahatag ka nato sa mga kasangkapan aron kita maka-adjust ngadto sa justisya sa Diyos. Kay kita kung tao na mangutay kinaiyang magasasa lagi. Old sin nature. Believers and unbelievers. Why exempted? Kitang tanang tao nining kalibutan na. Magtutuo ka ba o dili? Ang omnisyente sa Diyos nasayod o iya na ning giprogram. Okay? Giprogram naman sa Diyos dito sa computer of divine decrees. Kaniyan to pang wapang tanan. Iya na itong gisuod. Okay? One of which he programmed mga itong mga sala. Giprogram na. Okay? Regarding our sins. Nahibaw na ang Diyos tungod siyang foreknowledge, siyang pagkasayod daan is what He entered in the computer of divine decrees. Mo to iyang gisuod katong niyang nahibawan na. It's not that He willed us. Kay gusto siya niya na, but He already knows every person's decision. Sabtag yun na. Iyan ang giprogram ang atong mga sala. He programmed our sins. Now, bahin ni divine decrees, part of this divine decrees, is what will happen to His only begotten Son at the cross. Moto, God knew. Naibaw ganin siya nga si Judas Iscariote mo himog desisyon and do in relation to the Lord Jesus Christ suffering and death. Naibawan niya tanan. God knew every person's decision. Basta? Nahibaw. Bisan ganitong wa pa nimo buhata, wa pa nimo desisyon naibawan na sa Dios. Naibawan sa Dios sa imong desisyon ugma, sunod semana, sunod buwan, sunod tuig, hangtod ka mawa ning kalibutan, naibawan na sa Dios tanan. Remember the law of volitional responsibility. It is the result that will punish us when we make wrong decisions. Sa dihang itamuhimog mga sayop nga mga desisyon, maubitaw nga ang Diyos buot nga atong tunan niyang pulong aron lagi mahimutang mga good decision makers. You see, nakita nimo na? Mao ni paagi nga ikaw mamahimo nga good decision maker. Dili ba decision maker? Mao na nga kabubuton na sa Dios. Iyan ang kabubuton nga kitang mga magtotoo dili unta makahimog
sayop, dautan ng mga desisyon. Kaya mo man magkaunsa, makaguba sa itong spiritual life. Kasabot ka? Nawang tanan na itong mga tanan, gi-impute na didto ngadto kang Ginoong Jesucristo. Under two concepts. Imputation, pasabot, kanigong imputation, moral lang nagi, kanang uban mo gamit man sa descriptions binisaya nga pasangil na ato na lang ng dawaton usa. Under two concepts, imputation, si Ginoong Jesucristo mo ay midawat sa tanan na ito mga sa. Segundo Corintios 5:21, Primero Pedro 3:18. Mo na ang una, imputation. O ang ikaduha, by judgment. Sa paghukom. Ang tanan nga mga pre-salvation sin sa mga magtotoo. Okay? Pre-salvation, meaning sa pagkama luwas o pagkamudawat sa kaluwasan sa mga magtotoo. Ug ang mga sala sa tanang mga di magtotoo didto unsa gihuho ngadto kang unlimited mo na gingon og unlimited atonement, way limite nga pag-unsa kanang tubos kang Ginoong Jesucristo kanato. See? So ang tanan mga pre-salvation sin sa mga magtotoo ug ang mga sala sa mga dili magtotoo sana gilukat ni Ginoong Jesucristo. Mao na unlimited atonement. Therefore, the greatest judgment of all of human history mao kadtong paghukom ni Ginoong Jesucristo. Kana gitawag og unsa redemption solution. Mao kana ang basihan, and that's the basis for all forgiveness. Si Ginoong Jesucristo mi bayad sa tanan ng mga utang sa sala dito sa cross. Siyang may bayad. Kaya lagi akong i-emphasize na kay wa mantay kabayad. Dili man ta kabayad. Unsa may atong ibayad. See? Mao nang si Ginoong Kristo mo ay mi puli sa atong dapit. Aron siya mo bayad. Gilukat bata. Our sins were not paminaw kay controversial ra man ni. Nay uban nini musinta. Paminaw. Ang atong mga sala wa pasaylua dito sa cross. Bantay. Ang atong mga sala wa pasaylua dito sa cross. But were only paid. Mao naging ang redemption. Okay? Paglukat. Gibahiran. Okay? Ang atong mga sala gibahiran dito sa cross apan wa pasaylua. Sabta kina ayaw pagkawas passing. Ang atong mga sala wa pasayloan dito sa cross apan kadto gibayran lamang. Mao nay paglukat ni Ginoong Jesucristo sa atong mga sala. So, pangutana, kanusa man day ang atong mga pasaylo? When will our sins be forgiven? Tubag? Paminaw. Ang tubag. Sa diha nga kita mo himog desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga siya mo'y mibayad sa atong mga utang sa sala dito sa cross. Kasabot ka? Maura na. Na ay may tabong pasayloon ka. I'm talking to you, unbeliever. Pasayloon ka sa dihang mohimo kang desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga siya'y mibayad sa atong utang sa mga sala dito sa cross. It is not our good works that save us, but our decision to believe in Christ by faith alone, in Christ alone. Kasabot ka na? Habsabta kinapagayo, ha? Dili ang atong mga maayong buhat ang makaluwas nato, kundi ang atong desisyon. Underline that word.
ang atong desisyon sa pagtuo kang Ginoong Kristo pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Kaya ang tanan nga mga post-salvation, ang bulpa sa post-salvation, human ka maluwas, all post-salvation sins are solved. Solution? Ano sa may solusyon nining kanang post-salvation sins? Kaya mohimo pa mangyutag sa human ta maluwas, okay? Papason to mga sa kaniadto karon og ugma, okay? Papason karon mohimo pa mangyutag sa adlaw-adlaw to. Kaya naman kita kinaiyang magasasala. Na unsa may solusyon? Kung mohimo tagsala karon, rebound. Mao ni ang sangkap sa Dios, grasya gyapon ning paagiha. Wa tay mahimo sa tong kaugalingon kundi iya sa Dios. Nagmugna ang Dios og paagi, grasya kanang iyang natural. Tanang paagi sa Dios grasya. Okay? Nagmugna siya paagi nga kita mapasaylo sa diha nga kita makasala. Humanta maluwas. Nakasunod ka ba nako? Are you following me? So, kay himo pa antong mga sa nining atong pagka born again luwas na maghatapan mohimo pa man lagi tang sa umikan nining atong kinayang makasasa. So, solution, rebound. 1 John 1:9 sa gisulti. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Iyang papaso na po. So, mahamutang na po taog free from sin. Kapasayloon ta. Now, all pre-salvation sins are solved on saman. By faith alone in Christ alone. Antong pre-salvation. So, wapat na maluwas. Okay? 1 John 1:8, if we claim to be without sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. Mao na 1 John 1:8. 1 John 1:10, oh by the way, kanang moingon ta diha, base des 1 John 1:8, if we claim to be without sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. You are making God a liar. Imong gipakabakakon ang Dios. See? Diha sa 1 John 1:10, if we claim we have not sinned, we make him out to be a liar, and his word has no place in our lives. Okay? Now, ni ay punto akong idadon diha nimo. Magmatngon ta ni beware Christian of these two. Pamatngunon ta pa kanang gipahimangnuan ta, gipasidan-an ta. I hope sakto ng binisaya. Beware. Kitang mga Kristohanon, beware of these two things. Self-righteousness, ikadua, legalism. Okay? Ako malingon, self-righteousness o legalism. Unsa man ning self-righteousness? Kanang kanang consider sa imong kaugalingon nga righteous, nga matarong ka. Okay? Mao nay self-righteousness. Wala bay kanang kanang Kristohanon why magtutuo nga maka-claim nga he is righteous. Dili ka angkon kay kana mura man na og nagpa-taas po ka, nagmapahitas-on ka niya na. God wants us to be humble, to be unsa. Nabitaw na yung prinsipyo diha nga the way up is the way down. See? So good guys ubos. So self-righteousness bantay nga dili ka kanang ma-self-righteous, matarong sa mong kaugalingon. O ang legalism, sa man yung legalism? Kaning legalism, mao kini ang pagsunod sa mga programa sa simbahan o mo dupot yung kaniya na nga di ka mo
may gawas niya nga mura kag fanatic ka ba. Legalism is fanaticism nga tayo himplo sa kahimplo niya na dili ka kasud simbahan og magsinina kag mo ana mayon ana o ni labot. You see, that's legalism. So daghang mga himplo niya na wate panahon sa paghisgot niya na later on ato nang hisgutan. Now, all sins of the unbeliever are never forgiven and are never mentioned at the last judgment. Ang balikon, ang tanang sala sa dili magtutuo, wa pa sa ilua, okay? Are never forgiven. Ang tanang sa mga dili magtutuo, unbelievers, are never forgiven. Og dili kini hisgutan dito sa last judgment. Dili. Di na hisgutan. Unbelievers are judged for rejecting the Lord Jesus Christ. Hinukman na ni sila. Okay? All sins have been judged at the cross. Ang tanang mga sa gihukman na didto sa cross samtang gisakit sa Ginoong Kristo alang sa atong kaluwasan. Ug ang Dios perfectly knew all sins of every person. Tanang mga sa tanang tao. Okay? Naibawan sa Dios. Not a single sin has been missed in the judgment. Wag yung masipyat. Rebound is therefore very, very important to every believer. Mainungdanon kayo. That's why God set rebound as the first problem-solving devices. Inomdom ka? Rebound. Mo ni nag-una sa kanang napo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices nga gitanyag, gihatag kanatong mga magtotoo. Ug di ni magamit bantay, dili ni magamit sa mga di magtotoo. Ang mga magtotoo lamang ang makagamit nining God's 10 problem-solving devices. Kaya in the first place, ug mogamit siya sa unang solusyon, rebound, wa man siya makasuod sa plano sa Dios. Tuwa man siya sa gawas. Ug labot pa, wa man siya connection sa Dios, wa man siya kanang relasyon ngadto sa Dios, kay di man siya magtotoo. Ang usa ka dili magtotoo makaangkon lamang ang usa ka dili magtotoo og relasyon ngadto sa Dios sa dihang mogamit siya sa iyang kabubuton sa paghimog desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga iyang personal nga manluluwas. Mao na. And that is the only way to enter into the plan of God. Ano siya gisulting Ginoong Jesucristo sa Juan 14:6? John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Siya ra gyud ang pagi. Siya rang kinabuhi. Siya rang kamatuoran. Wanay lain. Padayon tanin nga itong hilisgutan, ugma, ug daghan patag paghisgutan nini. Labot kini sa dynamic spiritual life of believers. Magampot Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ni ining dugang mga kamatuoran nga mong gisgutan ni adlaw. Hinaut nga kini mo tuhop kayo sa among galamhan o Dios ug magpabilin kining among baruganan ingon nga imong mga anak. Uban ni kami sa among pagbuwag-buwag, ilikay kami sa mga kabilingga, dada kami pagbalik ning dapita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Og salamat nining Bible study through the YouTube o bus sa Balbido Evangelistic Ministry. Og ngaunta kadto nagasubay niini imong lamdagan sila o Dios pinagis paggahom sa Espiritu Santo kanila. Ing tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen.